Karon, tunan nato ang pulong sa Dios uban sa sermon nga giuluhan. Ang Church of God nga gitukod diha sa sukaranan nga gipahimutang sa mga apostoles. Ang atong Church of God gitukod ni Jesus o gipalambo pag-ayo sa mga apostoles. Dayon, sa mga ikaupat nga siglo, ang igpapahulay o ang pagsaylo nawala o ang mga regulasyon sa pagsimba sa Dios gipulihan og mga paganong mga tradisyon. Tungod kay walay kahayag, kini gitawag nga panahon sa kangitngit sa kasaysayan sa simbahan. Human sa panahon sa kangitngit, si Kristo ansanghong niabot sa kalibutan niadtong 1918 aron sa pagluwas sa iyang mga anak. Niadtong 1948, sa edad niya 30, gisugdan niya ang buluhaton sa Ebanghelyo sa panahon sa Espiritu Santo sama sa gipropesiya. Inig panglunhaw, inig panghumok na sa mga sanga ni ini, o magsugod na kinig pangudlot. Hisayra ninyo nga ang anak sa tao, hapit na gayud maabot. Niadtong 1985, ang ika-37 nga tuig sa propesiya ni David, iyang gikumpleto ang trono ni David ug mikayab sa langit. Upat ka tuig sa wala pa ang iyang pagkayab. Pinaagi sa usa ka artikulo nga gipatik sa periodiko nga Weekly Religion. Si Amahang Ansanghong nagpropesiya nga ikaduhang pag-abot nga Kristo kinahanglang mo kumpleto sa 37 ka tuig sa ministeryo sa Ebanghelyo ug mamatay. Unya, upat ka tuig ang milabay. Siya namatay sumala sa propesiya. Sumala sa propesiya sa Biblia. Kinsa ang gilalang sa dihang si Adan na hinanok sa pagkatulog? Gibuhat si Eva. Sa mga kinig gipropesiya, ang amahan mitudlo sa iyang mga anak mahitungod sa langit ng inahan. Siya misulat, si Eliseo misunod kang Elias, si Josue misunod kang Moises, si Pedro misunod kang Jesus, o ako misunod kang inahan. Iyang girekod kini pinaagi sa iyang kaugalingong sinulat. Nagbilin og bililong mga pagtulunan alang sa iyang mga anak. Humaniana, ang Church of God, makugihong naglakaw sa dalan sa Ebanghelyo, sulod sa kapin 40 ka tuig, ubos sa pagiya sa langit ng inahan. Bisan tuod kita mga anak sa Dios, ang Dios miingon niya adunay mga adlaw sa kasubo. Usahay, ginainsulto kita, o ginasaway sa mga tao. Pero gipropesiya sa Biblia, nga hatagan kita sa Dios, og adlaw sa kalipay og himaya sa katapusan. Si Amahan miabot dinhi sa kalibutan, ug niadto 1964, iyang gipahiuli ang ngalan sa simbahan, sama sa nahisulat sa Biblia. Sa ingon, ang Church of God natukod. Ubos sa pagiya ni Amahan ug Inahan, ang Ebanghelyo gisangyaw sa Samaria ug hangtod sa kinatumyan sa yuta, sama sa gipropesiya sa Biblia. Ang Church of God nga nagsugod sa gamay nga dapit sama sa taas nga lawak ni Marcos, may pakailap karon sa Ebanghelyo sa tibuok kalibutan, ubos sa panalangin ni Amahan ug Inahan. Sa matag nasod, ang mga tao mapasigarbuhon sa ilang bantugan nga mga universidad ug mga importanteng institusyon. Kung miyembro ka ana nga mga organisasyon, ang mga tao motan-aw kanimo. Kinsa ang labing gikaibgan sa mga anghel sa langit? Naisulat nga naibog sila sa mga katawhan sa Church of God nga nagtuman sa bagong kasabutan. Wala sila masina sa mga hari ni ining kalibutan. Wala sila masina sa mga iladong eskolar, ni sa mga bantugang doktor. Nasina sila sa mga miyembro sa Sion, nga ania karon. Dili ba?
Busa, angay nimong ipasigarbo ang pagtambong sa Church of God. Nga naman, kinsa ang nagtukod sa Church of God, gitukod kini ni Jesus 2000 katuig ang milabay sa panahon sa anak. Dili ba ang tanang mga Kristohanon nakadayig ni Apostol Pedro, Apostol Pablo, o Apostol Juan, kinsa misulat sa libro sa Gipadayag? Asa nga simbahan sila mitambong? Kini mao ang atong simbahan. Ang atong simbahan, gipamatud-an sa Biblia ug sa mga propeta. Gitukod mismo sa Dios diha sa sukaranan nga gipahimutang sa mga propeta ug tinudluan sa Dios. Kinahanglan kanunay kita mapasigarbuhon nga mitambong niini nga simbahan. Samtang nagsangyaw, mahimo nimong pangutan-on ang mga tao. Nagaadto ka ba sa simbahan? Kung sila moingon oo, unya pangutan-a, ang imong simbahan gitukod ba sa Dios? Ang among simbahan gitukod sa Dios. Dili ka ba interesado sa among simbahan? Karon, tan-aw nato kini nga butang. Ang Biblia nagaingon nga sa tibuok natong kinabuhi, adunay mga adlaw sa kasubo. Hangtod nga mahuman ang mga adlaw sa kasubo alang sa Jerusalem. Ang iyang mga anak, dili pagadawaton ni ining kalibutana. Apan, tungod kay kining mga adlaw sa kasubo, gipropesiya sa Biblia. Dili ba kita angay nga maningkamot, nga malampasan kini nga walay kadaot? Kung matapos na kini, ang Dios magingon, ang imong mga adlaw sa kasubo natapos na. Unsa ang gusto niya nga ihatag kanato sa katapusan? Ihatag niya kanato ang mga adlaw sa himaya o kalipay. Aton tanaw ng propesiya bahin sa Church of God sa 1 Corinthians chapter 1. First Corinthians chapter 1, verse 2. Alang sa simbahan sa Dios diha sa Corinto, sa tanan nga gitawag aron mahimong bala ang katawan sa Dios, nga naiya diha sa ilang pagkayusa kang Kristo Jesus, uban sa tanang tao sa tanang dapit, nga nagsangpit sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo nga ilang Ginoo ug ato usab. Mainyo ang grasya ug kalinaw sa Dios nga atong Amahan ug sa Ginoong Hesukristo. Unsa ang pangalan sa simbahan sa Corinto? Ang ngalan sa simbahan mao ang Church of God. Adunaray Church of God nga gipamatud-an sa Biblia. Importante kaayo ang pangalan. Ang Church of God mao ang simbahan nga giharian o gipadagan sa Dios. Ang pangalan sa simbahan mao ang Church of God tungod kay kini gitukod sa Dios o gigiyahan sa Dios. Busa, sa diyang gitukod ni Jesus ang simbahan 2000 katuig na ang milabay, iyang ginganlan kini og Church of God. Ang simbahan nga gitambungan ni Apostol Pedro, Pablo, ug Juan, ug tanang mga balaan sa unang simbahan, mao ang Church of God. Aton tan-awon ang 1 Corinthians chapter 11, verse 20. Atong tan-awon ang verse 20. Inigtigom ninyo, ang inyong tuyo dili mao ang pagkaon sa panihapon sa Ginoo. Kay magunahay man kamo sa pagpangaon. Busang uban dili mga busog, samtang ang uban usab mga hubog. Wala ba kamoy kaugalingong mga balay, diin kamo makakaon ug makainom? O palabihon ba ninyo nga tamayon ang Church of God o pakaulawan ang mga kabus? Unsa may buot ninyo nga akong isuti mahitungod ni ini, daygon ko ba kamo? Dili gayon. Unsa nga pangalan ang nasulat dinhi? Church of God. Bisan sa panahon sa unang simbahan, ang uban nga mga miyembro wala mosunod sa regulasyon sa Church of God. Apan nagbuhat sumala sa ilang kabubuton. Si Apostol Pablo misulat, ang ingon nga buhat, dili gayud buhaton sulod sa Church of God. Ang pagpakita o pagtamay sa Church of God, dili madawat. Mapadayon ta sa chapter 15. Sa 1 Corinthians chapter 15, verse 9, kini nahisulat, kay ako ang labing ubos sa tanang mga apostoles, kay gilutos ko man ang Church of God.
Sa dihang si Apostol Pablo miyembro sa Judaismo, iyang gilutos ang Church of God. 굉장히 핍박했습니다. Sa dalan paingon sa Damasco, aron sa paglutos sa mga miyembro, nakasugat siya kahayag gikan sa langit. Ang kahayag kusog kaayo, 강렬해서 nga natumba siya. 엎드러지게 되니까 그 Ug may usa ka tingog gikan sa kahayag. Niadtong panahona, ang ngalan ni Apostol Pablo kay Saulo. Nadungog niya ang tingog ni Jesus nga nagaingon, Saulo, Saulo. 듣게 되었고 Busa mitubag siya, kinsa ka ba Ginoo? Ako sa Jesus nga taga Nazareth nga imong gilutos. Natingala si Pablo. 깜짝 놀랐습니다. Hangtod niadto, naguna-una siya nga nagkinabuhi siya sumala sa kabubuton sa Dios. 오히려 Apan sa baylo, iyang gilutos ang mga nagsunod sa kabubuton sa Dios. 앞장선 앞제비 역할을 했으니까 말이죠. Mao kini ang hinungdan nga si Apostol Pablo na malandong sa iyang nangaging kinabuhi. 회고하고 있습니다. Atong tanawon usab ang verse 9. 나는 사도 Kay ako ang labing ubos sa tanang mga apostoles, ug dili gani ako ang ngay nga tawgog apostol, 사도라 칭함을 kay gilutos ko man ang Church of God. 다 갖고 있습니다. Naguna-una si Pablo, samtang naa pa ako sa Judaismo, gilutos ko ang Church of God. 이 Apan gyatagan ako sa bililong posisyon, ug titulo sa usa ka apostol. 이건 내게 Dili ako takos ni ini nga panalangin. 주신 것이다. Dinhi, 여기서도 gipasabot ni Apostol Pablo, 사도 바울은 kung giunsa niya paglutos ang Church of God, 핍박하고 nga wala makaamgo sa kamatuoran. 과거의 이력을 지금 설명하고 있습니다. Atong tanawon ng 1 Timothy chapter 3 verse 15. 말씀 함께 보겠습니다. Chapter 3 verse 15. Apan kun malangan ako, kining sulata mo'y magtudlo kanimo kung unsaon nato pagkinabuhi diha sa balay sa Dios. Kanang balaya mawang unsa kini? 뭐라고요? Simbahan sa buhi nga Dios. Ang haligi ug ang sukaranan sa kamatuoran. Walay makalimod unsa kadako ang tinago sa atong relihiyon. 업도 다 갖고 있습니다. Kung atong susihon kining tanan nga mga pulong, 초대교회 unsa ang pangalan sa unang simbahan 그 교회는 nga gitukod ni Jesucristo? 가지고 있었습니까? Katukay ang Church of God. 가지고 있었습니다. 그렇다면 Unya, 이 하나님의 교회는 sa unsang sukaranan, 어떤 gitukod ang Church of God. 세워진 교회인가? Atong tan-awon ang Ephesians chapter 2 verse 20. Chapter 2 verse 20. 보시면 Gitukod kamo diha sa sukaranan nga gipahimutang sa mga apostoles ug sa mga propeta. 세우심을 입은 자라. ug ang bato nga gisukaran mao si Kristo Jesus. 돌이 되셨느니라. 그의 Diha kaniya gitukod ang tibok balay 연결하여 hangtod mahimo kining bala ang templo sa Ginoo. 너희도 Uban sa tanang magtotoo, kamo usab nahiusa ngadto kaniya diin nagpuyo ang Dios. 안에서 Pinaagi sa iyang espiritu. 가느니라 하고 했습니다. 사도들과 Unsa nga simbahan ang gitukod diha sa sukaranan sa pagtuo nga gipahimutang 그들이 sa mga apostoles ug sa mga propeta 우리의 바탕 위에 ug kamatuoran nga ilang nakatunan 어떤 교회입니까? kadto ang Church of God. Gitukod kini ni Jesus sa niining paagi. Gitukod ni Kristo ang simbahan 예언이 nga gipropesiya sa Biblia 미래가 보장이 돼 ug ang gigarantiyahan ang kaugmaon. 그리스도께서 세우시고 Iyang gitukod ang Church of God. Isip labing importante nga dapit alang sa kaluwasan sa katawhan. 이 점에 대해서 Busa, 그에 대한 자부심 ang ngayon natong ipasigarbo ang atong simbahan. 하지 않는 우리 모두가 되어야 되겠습니다. Tanawin nato ang libro sa Matthew chapter 16 verse 15. 말씀 함께 보겠습니다. Matthew chapter 16 verse 15. 말씀 보시면 Sa Jesus nangutana kanila, apan kamo, unsa may inyong ikasuti? Kinsa man ako? 대답하여 가로되 Ug mitubag si Simon Pedro, ikaw mao ang Mesiyas, ang anak sa Dios nga buhi. Giingnan siya ni Jesus, bulahan kagayod Simon nga anak ni Jonas, kay kining maong kamatuoran, wala mabot kanimo pinaagi sa bisan unsa tawhano pa maagi. Ang ako amahan nga atuwa sa langit mo naghatag niini kanimo. Karon, tan-awon nato pag-ayo. 살펴봅시다. Verse 18. Busa, sultihan ko ikaw si Pedro, ug ibabaw ni ining bato. 내가 Kinsay gipasabot sa ko? Si Jesus. Tukuron ko, unsay iyang tukuron? Ang akong simbahan. 교회 하면 Kang kinsang simbahan ng akong simbahan? Si Jesus mao ang Dios anak sumala sa Trinity. Amahan, anak, ug Dios Espiritu Santo. 하나님이시죠. Ug ibabaw ni ining bato, tukuron ko ang akong simbahan, ug bisan gani ang kamatayon.
Unsa man ang dili mabuhat sa kamatayon, dili gayud makabuntog niini. Ihatag ko kanimo ang mga yawi sa gingharian sa langit. Ang imong idili dinhi sa yuta, idili usab dito sa langit. Ug ang imong itugot dinhi sa yuta, itugot usab dito sa langit. Si Jesus miila sa otoridad niini nga simbahan. Kung atong tan-awon pag-ayo ang Matthew chapter 16, atong makita nga gipanalanginan ni Jesus si Pedro, pinaagi sa pag-ingon, ikaw mao si Pedro, ug sa ibabaw ni ining bato, pagatukuron ko ang akong simbahan. Kung atong makita ang simbahan nga gitambungan nila Pedro, Pablo, ug Juan, ang simbahan nga gitukod diha sa sukaranan nga gipahimutang sa mga propeta, may bala nato kung kinsa ang nagtukod niya nga simbahan, dili ba? 2,000 katuig ang milabay, si Jesus miingon, akong itukod ang akong simbahan. O gihatag kang Pedro ang mga yawi sa gingharian sa langit, alang sa pag-ila sa Dios nga miabot diha sa unod. Unsa nga simbahan ang nagdawat sa ingon niya panalangin? Dili nato angay kalimtan ang Biblia, kun dili susihon kini pag-ayo. Dili ba nindot kung kita motambong sa maong simbahan? Mga igsuon, kini nga simbahan, diin ang kaluwasan gigarantiyahan o ang kamatuoran gisaad, mao ang atong Church of God. Kinahanglan masayod kita niini. Atong tan-awon ang Luke chapter 22 verse 7. Luke chapter 22 verse 7. Og miabot ang adlaw sa kasaulugan sa panya walay patubo nga mao iting ihaw sa mga nating karnero, nga mao kanon sa panihapon sa panahon sa pangilin sa pagsaylo. Giingnan ni Jesus si Pedro ug si Juan, lakaw kamo og hikaya ninyo ang atong panihapon sa pangilin sa pagsaylo. Kini mao ang simbahan din si Pedro ug Juan nag-andam sa pagsaylo. Kinsa nagsugo kanila nga buhaton kini? Ang Dios mianhi sa kalibutan diha sa unod. Og giingnan si Pedro ug Juan hikaya ninyo. Sa laing pagkasuti, pinaagi sa kamatuoran, ang Dios nagpadayag sa tagsatag sa kasimbahan, kung asa ang gitukod diha sa sukaranan nga gipahimutang sa mga apostoles o propeta. Karong panahona, adunay daghang mga simbahan. Apan, unsa nga simbahan ang naghatag og bili sa pagsaylo, nagtahod sa balaod sa kamatuoran, ug matinud-anon nga nagtuman sa iyang mga sugo sumala sa hustong mga regulasyon. Kiniraang Church of God. Magpadayon ta. Verse 14. Sa pag-abot sa takna sa panihapon, mitambong si Jesus sa kananan uban sa mga apostoles. Ug miingon siya kanila, dako kayo ang akong tinguha sa pagkaon uban kaninyo niini panihapon sa kasaulugan sa pagsaylo. Dili ba ang pagkaon sa pagsaylo nagpasabot sa pagsaulog sa pagsaylo? Kana tungod kay sulo sa regulasyon sa pagsaylo, kinahanglan kitang mukaon sa unod sa anak sa tao ug moinom sa iyang dugo. Si Jesus may hinamon nga nagtinguha sa pagkaon sa pagsaylo. Ang simbahan nga gitukod diha sa sukaranan nga gipahimutang sa mga apostoles o mga propeta, kinahanglan mausab ang simbahan nga nagtinguha sa pagsaulog sa pagsaylo. Apan, ang ubang simbahan ba nagsaulog sa pagsaylo? Walay laing simbahan nga nagsaulog sa pagsaylo. Sa laing pagkasulti, ang ubang mga simbahan, dili mao ang simbahan nga gitukod ni Jesus. Nga gitukod diha sa sukaranan nga gipahimutang sa mga apostoles o mga propeta. Ang pagsaylo mao ang kamatuoran nga gitukod ni Jesus o gitinguha nga tumanon. Dili ba kini nga kamatuoran makita sa World Mission Society Church of God? Mupadayon kita sa verse 19. Verse 19. Gikuha niya ang panog, nagpasalamat siya sa Dios, unya gipikas-pikas niya kini og gihatag kanila nga nag-ingon, mao kini ang akong lawas nga gihatag anak kaninyo. Buhatan ninyo kini aron paghandom kanako. Unsa ang gingon ni Jesus? Buhata kini aron paghandom kanako. Kini usa ka regulasyon ug usa ka sugo nga gitukod ni Jesus. Unsa nga kamatuoran ang kinahanglan nga anaa sa simbahan nga gitukod ni Jesus? Gitambungan sa mga apostoles o gitukod diha sa sukaranan nga gipahimutang sa mga apostoles? Ang simbahan kinahanglan adunay kamatuoran sa pagsaylo.
Sa karon, bisan padaghan nga simbahan, ang nagaangkon nga nagatuo sa Dios, wala nila gisaulog ang pagsaylo. Nganong miabot si Jesus dinhi sa kalibutan? Siya miabot aron sa pagluwas kanato. Kung ang pagsaylo walay labot sa atong kaluwasan, buot ba niya nga sa ulugon kini nga matinguhaon? Magpadayon kita sa verse 20. Human sa panihapon, gikuha usab niya ang kupa ug nagpasalamat siya sa Dios. Siya mikuha sa bino sa pagsaylo. Gihatag niya kini kanila ug miingon siya, kining kupa, unsa kini? Mao ang bagong kasabutan sa Dios, tiniman-an sa akong dugo nga giulaalang kaninyo. Unsa ang ngalan? Sa simbahan nga natukod, pinaagi ni ini nga kamatuoran, 어떤 명칭을 가지고 있다고요? kini ang Church of God. 이와 같은 명칭을 가지고 있다고 했습니다. Nagtuo ko nga kinahanglan natong maisugong ipahayag. Kini ang simbahan nga atong gitambungan. O gipakaylap kini nga kamatuoran ngadto sa tanang tao sa tibuok kalibutan aron mugiya sa katawhan ngadto sa kaluwasan. Sa pagsaylo, si Jesus miingon, kining kupa maong akong dugo sa kasabutan, nga giula alang sa kadaghanan, alang sa kapasayloan sa mga sala. Wala ba ka mahinumdom ni ini nga kamatuoran nga naisulat sa Matthew chapter 26? Atong pangitao ng kahulugan ug importansya ni ini nga seremonya. Atong tan-awon ang Ephesians chapter 2. Ephesians chapter 2 verse 11. 말씀 보시면 Hinumdumi nga kaniadto. Kamo mga dili Hudyo, makasasala. Nga matud pa sa mga Hudyo, dili tinuli. Kay sila gud nga mga Hudyo, nag-ingon man nga sila tinuli. Nga sa ato pa, gituli sa tao. 그때 너희는 그리스도 Kaniadto na himulag kamo kang Kristo kay mga langyaw man kamo ug dili sakop sa katawhan nga pinili sa Dios. Wala kamoy bahin sa mga kasabutan nga pinasikad sa mga saad sa Dios ngadto sa iyang katawhan. Nagkinabuhi kamo ni ining kalibutan nga walay paglawom ug walay Dios. Apan karon nahiusa na kamo kang Kristo Jesus kamo nga kaniadto layo sa Dios karon nahiduol na. Giunsa kita gipaduol? Pinaagi sa dugo ni Kristo. 가까워졌느니라. Ang kasabutan sa kamatuoran 되는 어떤 nga konektado sa dugo ni Kristo 참 중요한 mahinungdanon kaayo. 그 이전에는 우리가 외인이요. 또 Kaniadto mga langyaw ug mga dumuduong. 이제는 Apan karon nahiduol na kita pinaagi sa iyang dugo. Padayon kita sa verse 19. Busa, kamong mga dili Hudyo dili na, unsa? Mga langyaw ug mga dumuduong. 손도 아니요. 손님도 Dili na kamo mga bisita, kung dili mga kauban na sa katawhan sa Dios o mga sakop na sa iyang banay. Ang pulong banay, nagpasabot nga pamilya. Pinaagi sa dugo ni Kristo, kita naduol sa Dios. Unsa ang gingon sa Biblia mahitungod ka nato? 가족이라고 이렇게 Pamilya kita sa Dios. 표현하고 있습니다. Unya, 어떻게 sa unsa paagi ang panugbino sa pagsaylo naghimo ka nato nga pamilya sa Dios? 되겠습니까? Mga igsuon, unsa ang napanunod sa mga anak gikan sa ilang mga ginikanan? Sila makapanunod sa unod ug dugo gikan sa ilang mga ginikanan. Ang Dios nagpukaw kanato pinaagi ni ining pisikal nga prinsipyo. 그래서 6월절에 Ang pan sa pagsaylo nagrepresentar sa iyang unod ug ang bino sa pagsaylo nagrepresentar sa iyang dugo. 의미를 부여하셔서 Busa, 거룩하신 pinaagi sa pagdawat sa unod ug dugo sa 우리 Dios. 속에 넣음으로 말미암아 우리 Ang atong relasyon sa Dios natukod ingon nga amahan 자녀의 ug inahan 성립이 ug ilang mga anak. 일깨워 주신 것입니다. 근데 Bisan tuod ang Dios mingon, buhata kini sa paghandom kanako. 오늘라고 말씀을 하셨는데 Aduna ba'y mga simbahan nga nagsaulog sa pagsaylo? 교회들이 있나요? Kini makapatingala. 일입니다. 그러므로 Busa ang Dios nag-ingon, 말씀하시기를 kay nagtanaw sila apan dili makakita, 보아도 ug namati, 할 것이요. apan dili makadungog ug dili makasabot. Apan kamo, pagkabulahan ninyo, kay makakita ang inyong mga mata ug makadungog ang inyong mga dalunggan. Gipanalanginan gyud kita sumala sa mga pagtulunan sa Biblia. Tungod kay nakadawat kita og mga panalangin gikan sa langit, makasulti kita kang bisan kinsa nga may pagsalig. Unsa nga simbahan ang imong ginadtuan? Moadto ko sa simbahan nga gitukod mismo ni Jesus. Diin ang paagiha, 교회에 대한 kinahanglan kita adunay pagsalig sa atong simbahan ug sa kamatuoran. 를 가져야 됩니다. Dili ba ka na mao ang pagtuo? Kung kita mapakya sa pagbato ng pagtuo sa mga propesiya sa Biblia, 믿음을 갖지 못하는 가운데서
ug mahisama sa mga liso nga nahulog sa dalan 그런 존재가 되고 o sa batuon nga yuta. 시앗과 같은 존재가 되면 Kita makahimo og kabuangan sama sa mga liso nga nalaya sa ilalom sa adlaw. Mao nga si Jesus nag-ingon sa Revelation chapter 3. 강조를 하셨습니다. Bantayi nga dili maunsa ka ng imong gihuptan aron walay makailog sa imong korona sa kadaugan. Dili ba ang Biblia nagtudlo kanato 가볍게 얘기고 nga dili gayud nato pakaminuson ang dakong kamatuoran ug isalikway sama kang iso? 가르침 아니겠습니까? Ang Dios nagtukod sa simbahan dinhi sa kalibutan uban sa dakong tuyo sa pagluwas sa kalibutan. 교회를 세우셨습니다. Tungod niini, sa wala pa siya mukayab, mihangyo siya sa iyang mga disipulo. Unsa ang iyang gisuti nga buhaton nato hangtod nga siya moanhi pag-usab? 하고 있으라고요. Iwali kini nga ebanghelyo sa Samaria ug sa kinatumyan sa yuta. Iyang gipasabot nga ang bugtong paagi aron mapasaylo kita sa mga sala nga nahimo nato dito sa langit mao ang pagdawat sa ebanghelyo. 교회는 없단 말이에요. 이렇게 Atong pamatud-an ang mando ni Jesus sa Matthew chapter 28. 마태복음 우리 28장에서 확인해 봅시다. Atong tanawon ang Matthew chapter 28 verse 18. Miduol si Jesus ug miingon kanila, 가라사대 "Yatag kanako ang tanang gahom sa langit ug sa yuta. 세를 내게 주셔서 Tungod niini, sa inyong papanglakaw, himo ang ako mga tinunan ang tanang katawan sa tibuok kalibutan. 아버지와 Bunyagi sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. 기회를 주고 Ug tudluyi sila sa pagtuman sa tanan nga akong gisugo kaninyo. 회개하라. 볼지어다 Ug hinumdumi, ako mag-uban kaninyo sa kanunay, hangtod sa katapusan sa kalibutan." 하시니라 고 했습니다. 하나님 Ang tahas sa Church of God nga gitukod sa sukaranan sa mga apostoles o gitukod sa Dios mao ang pagtudlo unsa ang kaluwasan unsa ang langit ug kun anaa ba o wala ang impierno sa katawhan nga nagpuyo nga wala mahibalo niini ug sa paggiya kanila sa pagpuyo nga matarong sinsero ug mahiyason dinhi sa kalibutan. 권하셨고 Gisugo ni Jesus ang iyang simbahan sa pagtudlo sa katawhan nga ang yutan-on niya kinabuhi. Gihatag kanila aron maghinulsol ug mapasaylo sa mga sala nga ilang nabuhat sa langit. 날마다 하나님 Aron sila makapasalamat sa Dios, makahimaya kaniya 이런 제 ug makadayeg kaniya matag adlaw. 말씀을 또 해놓으신 것입니다. Busa, 이제 알지 못하는 kinahanglan natong tudluan ang uban nga wala mahibalo niini. 거겠죠. Ang ubang tao dili mo tuo bisan gitudluan ko sila. 같은데 Sila mitanaw kanako sa laing nga tinanawan. 여러분 Mga igsuon, kita nagbuhat sa buluhaton sa Dios bisan ko ng uban makakita ka nato nga dunay lain nga tinanawan o may mata sa pagdawat. 하나님 Wala ba nahisulat? 역사가 Nga balusan sa Dios ang tagsa-tagsa, sumala sa iyang nabuhat. Sa adlaw nga ang mahimayaong buhat sa Dios mahuman, 또 기록되어 있지 않습니까? kung atong tan-awon ang Matthew chapter 24, verse 14, unsay gisulti niini mahitungod sa ebanghelyo sa gingharian, isang yaw kini sa tibuok kalibutan. Siguradong isang yaw kini bisan asa pinaagi sa ngabil ni bisan kinsa. 절대 Ang atong ebanghelyo dili gayud mapakyas. Busa, luwason nato ang kalibutan o pangunahan kini sa husong paagi uban niining ebanghelyo. 하나님께서 Nang hinaot ko nga ang tanan nato nga mga miyembro sa Sion, muhatag og pasalamat ug himaya sa Dios Elohim 돌릴 수 있는 시험 sa simbahan nga gitukod sa Dios. 우리가 Kung dili kita mulihok, 그러면 세상 dili maluwas ang kalibutan. Ang Dios nagtudlo lamang og usa ka simbahan nga makaluwas sa kalibutan. 해놓으셨습니다. Unsa nga simbahan kini? World Mission Society Church of God. 그래서 결국 Tungod niini, gitukod sa Dios ang Church of God niadto 1964. 세우시 Samtang nagsimba sa gamay nga lugar sama sa lawak sa itaas ni Marcos, kanunay niya gipasabot. 늘 강조하신 Kini nga ebanghelyo sa gingharian igawali sa tibuok kalibutan. Atong pamalundungan kini mga pagtulunan nga gamahanang gihatag kanato sa atong amahan. 우리 다시 Sa tibok natong kasing-kasing, 되새기면서 ihatag nato ang atong pinakamaayo, tigumon ang atong mga kusog, ug dungan nga mopadayon sa unahan. Ipadaig nato ang himaya sa Dios. 많이 또 나타내시고 Ang Church of God lamang ang nagatuman sa pagsaylo, sa igpapahulay, ug sa tanang regulasyon sa bagong kasabutan sama gayod sa gisugo sa Dios. 외에는 없는데 Kini ang bugtong simbahan, din ang tanan hingpit nga nahiuyon sa Biblia. Unya nganong ang mga tao magutang-butang og batok niini? 예수님 초림
Sa panahon sa unang pag-abot ni Jesus, gipasipalahan usab ang Church of God. Dili kay nagbuhat og dautan ang mga miyembro. 양을 잡아서 유월절을 지키는데 Samtang ang uban nagsaulog sa pagsaylo pinaagi sa paghalad og mga karnero, gimantala ni Jesus ang bagong kasabutan pinaagi sa panugbino sa pagsaylo. Sa adlong ipapahulay, samtang ang uban walay gibuhat, ang mga tinunan ni Jesus nanguha og mga trigo, ila kining gikuso-kuso, dayon ila kining gikaon. O giayon ni Jesus ang mga masakiton sa adlong nga ipapahulay. Mao nga miingon si Jesus, 하셨죠. unsa may inyong buhaton kung ang inyong karnero mahulog sa usa ka lawom nga lungag sa adlong ipapahulay? Dili ba di ay ninyo kini kuhaon? 하려고 노력하지 않느냐? Busang atong balaod nagtugot ka nato sa pagtabang kang bisan kinsa sa adlong ipapahulay. Siya mihatag lamang sa labing maayo nga pagtulunan ka nato. 저들이 Bisag naibaba sila, 할 말이 없다. wala sila ikasulti. Niini paagiha, nangulo siya sa unang simbahan. Sa ikapat nga siglo, 성경 예언 giusab niya Satanas ang gitakdang mga panahon ug mga balaod. 경경시켜 버렸기 때문에 Sumala sa propesiya. 그를 구원하기 위해서 Busa, aron sa pagluwas sa katawhan sa ikaduhang higayon, si amahan ug inahan miadto sa Korea, 진리를 sa kinatumyan sa yuta sa sidlakan. Mipahiuli sa kamatuoran ug nangulo sa simbahan, sumala sa bagong kasabutan. Ang pagsaylo nga iyang gitudlo dili balaod sa daang kasabutan. Si Jesus ba usa ka persona sa daang kasabutan? 하셔서 Sa bagong kasabutan, unsa ang gisuto ni Jesus mahitungod sa pagsaylo? Siya mahinamon niya nagtinguha sa paghupot ni ini. Unsa ang gisuto ni Jesus mahitungod ni atong nagtawag kaniya, Ginoo, Ginoo? 따르지 아니하는 Apan wala mo sunod sa iya mga ehemplo? 뭐라고 말씀했습니까? 너희가 Kamo miduol ka na ako pinaagi sa inyong baba ug nagpasidungog ka na ako pinaagi sa inyong mga ngabil. Apan unsa ang inyong tinuod nga tuyo? 있다고요? Ang inyong kasing-kasing halayo ka nako. Mao nga miingon siya, palayo ka nako, kamo mga nagabuhat o kalapasan. Hinuon, unsa ang isuti ni amahan ug inahan ngadto sa mga anak sa Siyon? 어찌하실 것 같습니까? Akong minahal nga mga anak, 너희가 akong nakita kung giunsa ninyo ang tanang paningkamot sa pagtuman sa akong mga sugo, 이 계명을 bisan pa sa pagbiyaybiyay 지켰다는 것 o paglutos sa kalibutan. 내려다보고 지켜보았노라 말. Busa, panalanginan ko kamo sumala sa inyong mga buhat. Dili ba kini makapakulba sa imong kasing-kasing kung imong hunaw-naon kini? Uban sa gamay pa nga paningkamot ug kusog. Hinaot nga ang tanan nato mga miyembro sa Siyon, andam sa pagdawat kay amahan. 시온 가족들 Ako kinasing-kasing nga mohangyo kaninyo sa paghalad sa inyong kaugalingon, sa pagpakailap ni ining nga ebanghelyo sa Samaria, ug ngadto sa kinatumyan sa yuta. Pinaagi ni ini gusto na akong tapuson ang sermon karong adlaw. Daghang salamat.